89.5. Na, kanindot ani ako lubi hamis kayo mo gini ko na mahalin. Ay, ako ay noon. Na, Uyog sa gayo. banay mo wa man may itsura ng kunong-kunong Ano ha? Ano mo? O kanindot ana. Naisod. Wa, Wait iba mo. ko. Sus ingon naman na nahagad nga dunot nga baho. Ay, buwang. Oh, takdaro anang uyog nga ingno ni mo buwang. Na, uyog patay. Hala, Nabugbas mo na. sus. Isuyok mo na Ay, nimo. labis imuha nagkunot mala na Oo, ngilingig na mala may kayo. suot, na may suot. Oh, pagtanaw pa lang ngilingig na kayo, murag di mahalin. Ay, sus, itaw nalisan man ang butang nga kagamay rani. Masipag kag pahinga mo ang dira niya. Patay ka ni Papa, wa ta ka pananghid mamuha kas lubi. Allah. At nala yung nagbughaan eh. Patay, kumanta di tapagali. Sige mong duha. Sige mong laag yung trabaho. Unsa man din ni pagpamuha og lagas? Di din ni trabaho. Hila nang bakbaan mo diha. Mutubag para magid ka. Lako na nga to. Kawa na. Ay, lame. Mauni sakto, kita sako. Pagkanon dayon di kay parehang papa yaw-yaw rin na ah. Lako na nga to. Muran makagmuros ang ilong ni Moses. Naglisngag na lang.